Mga ka-dear friends, mutuo ba mo nga dunay bulawan sa tumoy sa rainbow? Nakasuway na ba mo prove nga tinuod ang mga panultihon? Di ba ka sa sinugdanan pa lang nasayod na kamo nga walay kamatuuran kini? Mayong adlaw ninyo lay nasa nga istorya sa kinabuhi ang tagaanta o pagtagad diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories o Katabi with Ate Gems. Dear Papa Joe, dili sa tanang panahon puros kalisod ug pag-antos na lang ang ma-experience usa ka tawo. Dunay panultihon nga there's a rainbow after the rain. Mao kini ang tipik sa akong istorya nga gusto na kong i-share sa mga tigpaminawan sa imuhang YouTube channel. Ako day si Lira nga nagdako sa kalisod. Namatay si mama sa sakit sa kasing-kasing nga wa gani namo mapa-check up og doktor tungod kay way kwarta. Si Papa usa lang ka mag-uuma og pinaagi sa iyang pangita na ka-eskwela ko. Nahinumdum pa ko niya itong gamay pa ko. Gamay pa kayo mambalay nga hinimo sa kawayan. Sawg ang bungbong. Kawayan usab og nipa pa ang atop ug kung kusog ang uwan, mutulo kini diri ka namo Papa Joe. Pero bisan pa og lisod na kayo ang kinabuhi na ningkamot gyapon si Papa nga makapadayon kog eskwela. Labi na gyud nga consistent ko nga honor student. Gikan pag grade 1 hangtod na pag grade 5. Pirmi kong first honor. Grade 6 na ko niadto, pero ang akong uniform nga gigamit nako pang grade 3 pa. Maura gihapon ang akong gisuot sa eskwelahan. Gitastasan lang ang sidsid sa sayal para mutaas ug ang akong blouse nga unta puti ang kulor, nahimo ng dirty white. Pero okay ra. Wa ko'y reklamo, ang importante maka-eskwela ko. Usa ka adlaw niya gikan ko sa eskwelahan, naabtan ko si Papa nga nagpakaon sa mga binuhi niyang Bisayang manok Papa Joe. Dala na ko ang akong school card o excited ko nga gipakita sa ko ang amahan. Pa, tanawa akong card o dago kay grado. Permiha gyud na anak ha, para di ka maglisod unya sama sa tuang kahimtang karon. Matod pa niya Papa Joe. O pa, maningkamot gyud ko para matagaan kag maayong kinabuhi. Tubag ko pa ngadto niya. Dili na tungod nako, tiguwang nako. Ikaw ang importante Lira para na si mong maayong kaugmaon. Matod pa ni Papa Joe. Ang wala ko masayri nga kadto na di ay ang katapusan namong seryoso nga panag-istorya. Tungod kay pagkaugma niya na nibundak ang sobra kakusog nga uwan, inubanan sa dugdug ug kilat. Tungod sa kahadlok nako, wa dayon ko makauli sa mua. Giwat sa nako nga mutuang ang uwan, usap ako ni uli. Pero mao na lang ako naamtan nga daghang tawo sa mua nga dunay gialirungan. Hinay-hinay ko nga naglakaw padung sa mga tawo nga nagalirong ug kusog kay kakulba sa akong dughan. Lira, si Papa nimo naigo sa kilat. Siyagit pa sa usa sa mga silingan diyang ila kong nakita. Dali ko nga nidagan paingon sa nahimutangan ni Papa. Matod pa nila, wala na kinikinabuhi. Napaluhod ko. Naghilak. Kunya nilanog ang akong siyagit Papa Joe sa among lugar. Pa, nganong imo man kong gibiyaan? Nganong nahitubo maninimo? Ngano? Papa Joe, grade 6 ko niyan to diyang namatay si Papa. Paghuman sa lubong ni Papa, gisagup ko sa kong tiya Melinda. Sa una pa lang nako, sa iyang poder, bati na kayo ang akong agian niya. O siyang tibok pamilya. Wa sila'y maayong tinagdan nako. Masingkahan ko permi. Bisan ako na mismo ang naningkamot nga motrabaho sa tanan nilang mga buluhaton sa balay. Pobre po og kagikan si Tia Melinda pero nakabana kini og siman og medyo niangat ang iyang panginabuhi. Dungan sa iyang pag-asenso na usab-usab ang iyang kinaiya. Pero katong tanan, ako gihapong giagwanta kay iya man hinuong kong gipapadayon og eskwela sa grade 6. Og nakagraduate na ko. Isip usa ka valedictorian sa mong klase. Mo'y hinungdan nga nahimo kong scholar pag high school. Padayon lang gyapon ko nga gipapuyo ni Tia Melinda para doon na siya libreng maid. Wa naman siya na kinahanglan og igasto nako. Kay scholar man ko, wa ko'y bayad sa eskwelahan. Bisan pa og isog ko nga pagkababahay pero makahilak ko sa kong kahimtang. Sa usa ka budiga lang ko gipakatug ni Tia Melinda nga
nga way bintana ug way suga. Mahayagan lang ko ug ablihan nako ang putahan ug musud sa bodega ang suga nga gikan sa ilang kusina. Dili sa ingon nga nireklamo ko kay anad na masag ko ingon ani sa amua. Pero buto na naon, pamilya ko nila. Ilang kadugo pero gitatar ko nila nga usa ka katabang sa panimalay, Papa Joe. Kung nakatanaw mo sa salida nga Cinderella, gidawdaog sa panimay sa iyang madrasta, murag mao na ako, Papa Joe. May gani kay doon na pa siya Prince Charming. Dili pareho na ako nga murag imposibleng may tabo. Dili magugugwapa. Sa tinudanay lang, mas duol-duol pagani ko sa batignaw. Wa ako naliwat sa kong mama o papa nga bisan og mga pobre pero hitsuraan. Abigyanin na ako sa una o sinagop ra ko nila. Pero kung makita sab nako kung giunsa ko nila pagpangga, mausaban pud ang akong hunahuna. Ang bodega nga ilang gipapuy-an nako, akong giusab ang porma. Bisan og ingon ni ato to. Doon ako'y limpyo nga papahuwayan. Akong gi-rearrange. Ang nagkatag ng mga gamit o gilimpyuhan pagkahuman o giplastada nako sa gamay nga lamesa ang litrato nila ni mama o papa. Iniksuod na ako sa bodega nga matawag na ako kaugalingon akong kwarto. Diha pa lang ko makapahungaw sa tumang kalapoy sa akong lawas, Papa Joe. Gikan sa eskwela, kahit kong trabaho sa balay. Luto, laba, plancha, panglimpyo, ako tanan, Papa Joe. O katong tanan, isumbong nako nila ni mama o papa. Makikistorya ko silang litrato kay para nako. Mula magkadto ang bugtong butang nga makuha-kuhaan ang akong gipati nga kapait sa kinabuhi. Ma, pa, unta makaya pa nako ni dinhi. Tabangi ko ninyo. Giyahi ko sa tanan. Mao ni pirmi na kong gipangayo ngadto nila. Alas 3 sa buntag nagmata na ko, Papa Joe, kay magluto pa man ko sa ilang pamahaw. Mabuton pa nako nga mahuman sila kaon para makapanghugas kog plato. Unya muskwela nako nga maglakaw paingon sa among eskwelahan. Di man ko tagaan og plete sa ako ang tiya. Wa ko'y choice. Para makalimot ko, magkanta-kanta ko padong sa eskwelahan. Maningkamot gid ko nga makita ko nga malipayon sa mga mata sa katawhan bisan og ingon ko ni adto pero taas kog garbo, Papa Joe. Doon ako'y daghang mga amiga sa eskwelahan, puros mga babae. Ug way bisag usa nga lalaki kay siguro way ganahan nako. Dili man gud ko gwapa. Doon ako'y best friend nga si Kay. Gwapa siya, sexy ug maayong pagkabutang ang iyang mga parents. Siya gyud ang niuna og pakigamiga nako. Recess time ka to, diyang nagbasa kong libro sa kuang lingkuranan. Ako na lang ang nahabilin sa mong room kay ang tanan tuwa na sa kantin para mag-snack. Lira, kuhig ta sa kantina. Matod pa niyan na ako. Wala ako'y kwarta, Papa Joe. Kung sumay ako'y kapalit o pang snack sa kantin, mao nga balibad kong taman. Okay ra ko, wapa ko gutuma. Daghang ko gikaon nga pamahaw. Tubag pa nako niya. Sige na, librihan ti ka ay kabalaka. Tubag pa niya. Wan ako'y mabuhat pa. Kaya yaman kong gibunlot. Unya gida sa kantin. Unya gilibrihan ko niya og soft drinks og siopaw. Dugay na unta kung gusto makiksuod nimo. Ganahan magukun nimo lira kay gawas nga simple ra ka. Buutan og bright pagyud. Matod pa ni Kay na ako. Salamat, Kay, ha. Wa man ko nag-expect nga maganahan ka na ako kay lahi ra kay ta. Guwapa kayo kanya, sexy og dato pagyud. Samtang ako, exact opposite nimo, tubag ko pa. So, sway ingon ana oy sa tinudanay nga friendship oy, it doesn't matter og unsa ka o kinsa ka. Mas gusto pa nako makipag-amiga og mga tao nga pareha nimo og tinudanay kaysa mga plastic. Matod pa ni Kay diri nako, Papa Joe. After how many years nga ako nga pagkailo sa mga ginikanan, finally, dunay tao nga nagpakita og maayo diri nako, Papa Joe. So kaniya to, best friend naming duha, si Kay. Pirmi namin magkuyog sa eskwelahan, bisan og asa. Ug doon na pa gani time nga makadungog ko sa among ubang mga classmates nga, Kay, ayaw kumpiyansa ha, kay basin og ka magkabaylo na inyong mga naong ninyo sa mong alalay. Matod pa nila, nga ako ang ilang ipasabot nga murag alalay lang ni Kay, Papa Joe. Masuko si Kay og iyang tubagon ng among mga classmates nga, Hoy,
Don't judge a person through their physical aspect, ha? Ang tinuod nga beauty gikan ilawom, dili sa gawas nga pamayhon. Matud pa ni Kay nila. Malipay gyud ko every time madungog to nako gikan kang Kay. Tinuod man sab. I'm proud to say nga guwapa ko gikan sa akong kahilatman. Ang akong kasing-kasing sama sa mamon nga manggiluyon og duna sab ko'y dakong utok. Utokan ko Papa Joe ug mao ni ang bugtong nako nga ikapasigarbo. Nilabay ang pila ka tuig ug graduating namin duha ni Kay. Hibaw siya sa akong kahimtang. Sa tanan gyud gikan sa akong pagkaulila sa ginikanan ug sa akong kahimtang nga nahimo kong katabang sa ko ang tiya Melinda. Batiyag batasan na ng imong tiya, uy, matud pa niya. Sige na lang kay wala mangyapon ko'y mahimo. Kayahon akong tanan. Asa raman niya na og makahuman ako eskwela og makatrabaho nako. Tubag pa nako niya. Nakasmile lang ko samtang nag-imagine nga makatrabaho nako og nindot. Unya, di na ko mauwaw nga magpaduol kang Matt. Si Matt ang lalaki nga ako naibgan, una pa lang na akong kita niya. Pero sa tago lang, bisag kang Kay o ako'y gisulti. I know nga imposible nga mapansin ko niya, pero doon ako'y daghang nabasahan nga kung doon na kay kwarta, dili imposible nga malingian ka og lalaki nga imong nagustuhan. Hopefully, mao niya nga akong buhaton kang Matt. Kung maabot ang panahon, nga doon na ako'y ipanghambog nga akong maabot sa kinabuhi. Si Matt, akong classmate, nakaribal na ako sa pagka-first honor sa high school. Siya ang pirming second honor. Doon na sa higayon nga makapas siya na ko usahay. Usahay, magtay sab mi, Papa Joe. Hoy friend, matunaw ba yan na si Matt sa mong tutok? Matud pa ni Kay nako. Naglingkod mi. Niyan to sa pinakalikod nga bahin sa classroom ug naa sa tubangan si Matt. Ha? Nitanaw di ko niya nga wa man? Tubag ko pa. Klaro man, di ba ako butang nga di makabantay da. Dugay na kang crush ni Matt no? Panungog pa ni Kate nako. Pero tulo din ay gihapon ko. Wag yung kumuang ko niya. Bisan og ako pa siyang best friend. Kalitsab nga nilingi si Matt na munduha og ni-smile pa siya nako. Nakulbaan ko og feel nako. Nisaka nga kung dugo sa kong naw. Nalipay ko sa smile og pag-smile niya nako. Usa kadlaw niya na di ko makatuo nga si Matt na mismo ang niduol nako og nakigistorya. Gusto ko na siya nga makipag-amiga mi. Nalipay kayo ko. Ug tuod man hinahinay namin nagkasuod ni Matt. Hangtod usahay gani, mabaliwala na nako si Kay. Kay muhagad man si Matt nako nga magkuyog mi o dili ko makabalibad. Pero bawion man sab nako og doon ako'y free time. Kung absent si Matt, magpaduol ko kang Kay pero lahi na siya. Murag din sama kini adto ang iyang treatment din nako. Ug usa ka adlaw niya na ako nakit-an nga lahi na siya mga amiga nga kuyog. Nagul ko sa pagpalayo ni Kay nako. Pero sige na lang, kay naman si Matt. Hangtod nga niabot ang time nga doon na siya gisulti diri nako. Lira, pwede ba ti ka mahimong girlfriend? Matod pa niya nako. Wa day ko makatubag. Dili ko makatuo. Unsa ka gwapo nimo niya. Ako kabati na kugnaw, di man ta parison uy. Tubag ko pa. Aw, para nako, wa man na si tsura Lira. Tubag pa niya. Naana uy. Di gyud na mawa ang itsura ug usa pa sab Matt no di pa ko ready og uyab-uyab taon. Tubag na pa nako pero wa pa gani ko kahuman sa kong istorya niya. Iyan akong gikalitan og kiss sa akong lips. Mao gato ang pinakaunang kiss sa tibuok na akong kinabuhi. I love you Lira. Matod pa niya. Pagkahuman niya kiss sa akong lips. Sa akong nadungog og nakita niya nga sincerity, wa na ko nagpakaron ingnon pa, Papa Joe. Ikaw sab Matt, dugay naman nako ni nga gibati nimo pero nasayod mong gugo nga imposible kay layo ra kay ta. Dili bagay atong itsura. Tubag ko pa. Lira, ayaw ipaubos pagayo imong pagkatao. Guwapa ka. Ayaw paminawa ang mga tao nga mga judgmental. Matod pa ni Matt. Official na nga kami ni Matt, Papa Joe. Proud siya nga ila-ila ko niya siya mga barkada. O sa mga classmates nga kami na. Di gyud malikayan nga doon ako'y masakpan nga magyamid ug ang uban maguna-una pa og ingon nga it's a joke. It's a joke kuno nga among duha ni Matt. Ang uban moingon nga dili ra gyapon magdugay kay moabot ang time nga makita ra niya si Matt ug mas gwapa ug mas angayan pa niya ug maitsapuera ra gyapon ko. Nindot ang dagan sa mong relasyon ni Matt. Malipayon kay ko.
ug sobrang inspired ug nawa na sa akong paningkamot nga mahimong magnumero 1 sa klase. Wa na ko magmain nga ikaduhara ko niya. Okay ra nako nga siya ang first. Matag gabi sa di pa ko matug, mag-istorya ko sa litrato ni mama ug papa. Ma, pa, napamatud-an na nako nga doon na gyud ay fairy tale sama kang Cinderella. Nakitaan ko na usab mga ko ang Prince Charming. Kasi magtuo nga, mga doon na lalaki nga almost perfect nga mahigugma nako. Mao'y hinungdan nga kayahon gyud nako ang kalisod ma para sa among future ni Matt. Pagkuman ako pag-istorya sa litrato sa akong mamagpapa, nihigda ko og natuog Papa Joe. Tulin nga ng labay ang mga adlaw og nahumana ang among finals og niabot na ang deliberation sa mga honor rolls, valedictorian og salutatorian. Tungod kinawa naman ko sa focus si Matt gyud ang valedictorian og nahimo kong ikaduha niya. Gipangita ko dayon si Matt para mag-congratulate ko niya para mag-celebrate me. Bisan og salutatorian na lang ko. Happy ko kay si Matt nga akong love ang naguna. Doon ay nakasulti na ako nga tuwa ko no sa kantin si Matt. Wa ko maglangan og ako din siyang giapas. Pero diha pa lang ko sa putahan gialirungan na si Matt sa mga estudyante. Malipayon kay sila ug dungog kayo nako sa kung dunggan ang ilang istoryahan. Congrats Mats! Nakuha gid nimo imong gusto nga mahimong valedictorian. Matod pa sa usa ka lalaki nga estudyante. Nitindog si Matt proud nga nitubag nga nagtinanga mas lira. Oh jeez, wa mo idea og unsa ka luod every time nga makikuyo ko makig-holding hands niya. Pero worth it man sad. Natuman ako kung gusto nga gi-promise na ako sa kong parents nga mahimo kong valedictorian. Og tungod niya na magkamotor na gyud ko. Promise akong papa nga tagahan ko niyang motor basta mabaledictorian ko. You're the man, bro! Karon, pwede na nimo siyang itsapuera. Tubag pa sa laing estudyante o nagkinatawanay dayon silang tanan, Papa Joe. Dili ako ang klase sa babae nga palabyon lang ang sama niya tong sitwasyon. Nihunat na ko kay gusto na kong duulon si Matt o patilawon o sagpa sa akong mga kubalon nga pad. Pero doon na pa ko'y nakita lain. Abi na kong mao nagkato ang pinakasakit nga gibuhat ni Matt nako. Doon na day babay sila nga kuyog nga nasampungan lang sa mga estudyante. Og paglingkod ni Matt, niagbay dayon siya sa babay og nibawsat ang babay og paraig niya. Klaro na kayo nga sa akong pananaw nga di ko makatuo sa babay nga kaagbay ni Matt. Walay lain kundi ang akong best friend nga si Kay. Kaya ba kung doon ako'y atraso ni Kay, nabaliwala na ko siya. Sa una, diyang nagkakami ni Matt. Pero di gihapon ko makatuo nga nabuhat ni Kay ang ingon na yadto diri kanako. Blind day kay ko sa tanan. For sure, nasayod si Kay sa plano ni Matt nga madistract ko sa akong focus. Para siya mahimong valedictorian ug makuha niya ang reward nga motor gikan sa iyang parents. Kay bugo day ko, Papa Joe. Nagtuo ko nga bride ko, di man di ay. Ako na ang pinakatanga nga babae sa tibuok kalibutan. Wala na ko makapugong og nituo nga akong mga luha nga niduol sa ilang grupo. Unsa ipasabot nimo ani Kay, Matt? Matod ko pa nila. Si Kay ang unang nitubag, Papa Joe. Oh, hello there, my dearest friend. Matod pa niya. Si kadagang lalaking anong siya pa man? Mangingilog magkag-boyfriend Kay. Matod ko pa niya. Wa na ko magmain nga nag-iskandalo na ko sa akong gipuhan. Wa na ko magmain og ako ra gihapon ang mawawan, Papa Joe. Dili ako ang nangilog lira, ever since di magka-love ni Matt. Nakisama ra siya nimo para di ka makatuon og taman sa mga lessons. Kay doon naman siya motibo. O ikaw sab, nagpakatanga. Do you seriously believe nga a guy like Matt may gugma nimo? Wake up, little Susie. Unya, nagkinatawanay dayon sila apil na si Matt. Mga salbahis mo, mga wa mo'y kasing-kasing. Muabot ra gyud ang panahon nga makabaos ko ninyo. Karma na lang ang muabot ninyo. Matod ko pa, dayon dali nga nibiya nila, Papa Joe. Way kabutangan sa sakit ang akong gibati niya tong higayuna. So kaniya to, gitatak na nako sa kung alimpatakan nga di nagyud ko musalig og mga tao bisan kinsa pa. Wa ko mo attend sa mong graduation kaya di ko gusto nga makita pa silang tanan. Ug usa pa, para asa, kuhaon na ako akong award
Wa man sad sila si mamag papa nga musabit nako og medalya. Walay mo attend nga pamilya sa ako ang high school graduation. Naka-decide po ko nga mobiya sa poder nila ni Tia Melinda. Ako nahibaw-an nga ang gitukuran sa gamay na Mumbai sa probinsya kundiin doon na pa'y mga tanom nga lubi o saging, mangga o guban pa nga mga lagutmon. Sila day si Tia ang nag-ani. Sila ang nabulahan ni Papa Joe. Mga 250 square meter ang gitukuran sa Mumbai sa probinsya. Plus doon na pa'y mga tanom. Ang mga tanom ni Papa nga mga lubi, saging ug mangga. Nakunauna ko nga ako na lang ibaligya nila ni Tia. Anyway, sila man yapon ang mabulahan ni ini. Tia, mubiyan ako diri sa inyo ug ako na lang ibaligya nimo og 150,000 ng yuta namo sa probinsya. Matod ko pa kang Tia Melinda, Papa Joe. Unsa? 150k? Upat ka katuig ko nga nagpakaon nimo unya mamaligya pa kanako og sama anak kadako kantidad? Sukmat pa ni Tia nako. Sige na lang gud Tia. Para naman sa nasa kong pag-college ug usa pa wa man ko ni puyo nga libre dinhi sa inyo ha. Oo, nakapakaon ka nako tungod kay gihimo man ko nimong katabang nga way sweldo-sweldo. Ug wa sa ka nagbayad sa kong pag-eskwela kay scholar man ko. Tubag ko pa nga to niya. Kawa gud nimo respeto, Lira. Abi kay nidagko na ng imong bukog. Abi kay kunuhay kaya na nimo. Sige, paliton na ko na. Pero katunga ra. 80,000 ra. Ambi ang titulo. Matod pa niya, Papa Joe. Aong gitimbang-timbang. Okay na siguro ang 80,000, Papa Joe. Nisugot ko sa hangyo ni Tia nako. Og na mauli mig probinsya sa kong yutang natawhan og dito gyud mi sa barangay hall nagbinaranay ni Tia. Gihatag niya nako ang eksakto nga 80,000 tugbang sa titulo sa yuta sa akong mga ginikanan. Dala na nakundaan ang akong mga gamit ug wa na ko'y plano pa nga mobalik pa sa ilang Tia Melinda. Pagkadawat na ko sa kwarta, ready na ko, Papa Joe, para sa bagong pagsuway sa kinabuhi. Nibalik og syudad ug nangita ko pinakabarato nga boarding house ug tungod kay bakasyon pa niadto nang apply dayon kog trabaho. May nalanggani kay nadawat ko og service crew so sa ka fast food chain ug sobra na ang akong kalipay. Okay na nga akong kahimtang, Papa Joe. Nagamit na nako ang upat ka tuig nga nagpaulipon ko sa bahay ni Tia Melinda. Di ko basta-basta nga kapuyon. Kayang-kaya na nako nga dunganon ang trabaho o pag-eskwela. Pag-start sa klase, nagpa-enroll ko sa usa ka university sa kursong education. Everything went well, but not that well. Ang wa na ko damha nga moabot na sab ang laing kaparutan sa akong kinabuhi tungod lang sa gugma. Si Rocky ang ikaduhang lalaki nga nakapukaw sa akong kasing-kasing, Papa Joe. Kauban ako siya sa trabaho ug pareho mi nga na-assign sa dining area. Sa una, di pa kay mi magtinagdanay, pero madugay, mag-joke-joke na siya. O kusog sa kaayo mo katawa bisan pa sa mga corny nga mga jokes. Hangtod niabot ang time nga magtiksanay na mi ug nagkasuot mi pag-ayo. Sa una-una nga okay lang siguro. Why angay kahadlukan kay di man siya gwapo, Papa Joe. In fact, bagay ra gyud mi. Magka-level pa, matod nila. Nitagam na magugko kang mat nga sobra kaayo nga nang ambisyon kay gwapo. Ang ending, ako ra di ay ang masakitan. Alaw na sa buntag nitong higayuna diyang duna ko'y na-receive nga text gikan ni Rocky. Lira, kung manguyab ko nimo ba, duna kay chance? Pwede ba nga magkakita? Wadayon ko mo reply sa text ni Rocky, Papa Joe. Gikilig pa ko, kaayo, Papa Joe. Pag-augma, diyang nag-abot mi sa store, mao na lang ako nabasa sa iyahang baba ang pinaka-silent na style sa pag-ingon nga, I love you. Feeling na ako, naglutaw-lutaw ko sa panganod, Papa Joe. Mura dyan doon ay butterflies nga naglupad-lupad sa akong kasing-kasing. Lunch break na mo o gituyo na kugkuyog sa akong mga kaubang babae nga sila si Joanne o si Marivic. Dugay na silang kauban ako sa trabaho o ni Rocky. And I'm sure nga nakaila sila sa mga lalaki. Why doubtan kung magpangutan ako sa background ni ini. Joanne, Marivic, okay ba na si Rocky? Buta na siya. Pangutan na pa na ako sa duha. Nanguyab siya nimo no? Why question sa buutan? May man na si Rocky pero kung ako nimo, dili na lang ka. Doon na naman na siya anak good, nasa ila. Matod pa sa duha, Papa Joe. Busy ang store, pagbalik na mo, gikan nag-lunch o wanay chance nga magkaistoryanay mi ni Rocky.
Pag-abot sa akong boarding house, ni text na usab siya nako. Lira, kano sa mo ko nimo sugton? Matod pa niya sa text. Rocky, tinuod ba nga doon na kay anak? Pangutan na pa nako niya. Oo, tinuod. O wako'y plano nga itago nimo. Nagpaabot lang kong time nga musulti nimo. Wa na sabi sa mama sa akong anak. Pero og dili ko nimo gusto, sige, muhunong ko panguyab nimo. Matod pa niya. Wa may problema ang tawag doon na kay anak. Lain mo good kay sa laing tawag pa na kung mahibawan. Tubag ko pa. Wala na mo reply si Rocky sa text. Og niya ng pagkaugma, nagsugat mi sa dining pero wa na mi magtinagdanay. Nasakitan ko Papa Joe kay abi nako og lahi si Rocky. Abi nako og tungod kay magka-level mi og itsura, dili ko masakitan. Nalimot ko sa akong gipanaad sa una nga di na gyud mosalig og tao. Nakita mi si Joanne sa locker room ug nakabantay din siya nako nga wa sa mood. Last day na ba ni Rocky karon? End of contract na siya. Mas may na lang sa para di na ka mag-antos diha. Ug unsa man gani nang gibati nimo para kang Rocky. Matod pa ni Joanne nako. Sa ako nadungog Papa Joe kang Joanne kalit ko nga naluoy kang Rocky. Worried ko niya og concern. Nakibaw ko, unsa ka importante niya ang trabaho. Wala na si Rocky sa mong trabawan o kada adlaw way tiaw ang gibati na kong kamingaw niya. Gusto na ko siyang i-text o pangmustahon pero usa ka adlaw niya na nabalitaan na kung nagbalik na sila sa mama sa iyang anak. Nasakitan ng sab ko, Papa Joe. Tuloy ang buhay, bisan pa sa akong nagian, maayo raman ang akong pag-eskwela. O doon na sa ko'y trabaho. Tungod sa ilang nakita nga maayo kong mga mong trabaho, why late, why absent, gisigian kong rehire sa fast food chain, Papa Joe. Padayon nga nang labay ang mga adlaw. Kung kanus hapit na unta ko maka-move on kang Rocky, mo sa pagbalik niya sa akong kinabuhi. Niadto siya sa mong boarding house. Nagunsa man ka dinhi, iso ko pa nga pangutanan niya. Wala na milira oy, di nagyud ko maka-agwanta og pakigpuyo sa iyaha bisan doon na pa mi anak. Please, tagay lang kong chance be. Matod pa ni Rocky nako. Unya himuon ko nimong kabit. Pangutan na pa nako niya. Kabit? O sa anong pagkakabit nga di man mi kasal? O wa mo ko mahigugman niya. Ikaw man ang akong love, Lira. Matod pa niya, Papa Joe. Dungan sa paggunit o pagpisit-pislit ni Rocky sa akong kamot, mausab ang pagkabuhi o balik sa akong dugo, Papa Joe. Nabuhi o balik ang akong feelings, unya nga ako na unta ng gisugdan og patay. March 2, 2013 na himong official nga kami ni Rocky. Second year college na ko niadto. Okay kayo among relasyon. Happy kay ko og inspired sa akong pag-eskwela. Doon na ibang trabaho si Rocky, usa ka promodizer sa supermarket. Di gyud malikayan nga mag-istorya sila sa mama sa iyang anak. Kay lagi, doon naman sila'y anak. Og nagsustento siya sa bata. Birthday kato ni Rocky og iyang gi-invite sa ilahang boarding house. Kay dunay gamay nga selebrasyon. Wa ko makabalibad sa tagay nga ilang gihatag nako. First time na nako to nakainom sa ilimnon nga makahubog mo nga dali ra kayo ko naigo. Pagkakita ni Rocky nga medyo nalipong nako, ningon siya nga ihatod nako sa amoa. Sakay sa ka tricycle. Nagsandig ko sa dughan ni Rocky. Og si Rocky sab nabatayan nako nga lihok na kay kamot. Pasekreto nga nakikap-hikap sa bisan asa na lang nga parte sa akong lawas. Labi na gyud nga gabi ngit-ngit og di makita ang iyahang mga kamot. Pagkataod, doon na siya gisulti sa tricycle driver. Ginganlan niya ang usa ka pangan sa baratuhon nga motel. Nagsakay mi tricycle og nanood sa motel, Papa Joe. Wa na ko makabalibad. Tugod na siguro sa espiritu, sa bino, ug sa giingon ni Rocky nako nga kung tinuod kong love ni Molira, i-prove din ako. Hunghong pa niya nako. O dito sud sa motel nahitabog yun ang paglapa sa leon o karnero, Papa Joe. Unya pagkahuman, ningon siya nako nga, wa pa di ka experience, Lira? Matod pa ni Rocky. So karon nga nakuha na ko nimo, biyaan ako nimo, Rocky. Pangutan ko pa, nga kahilakon pa, Papa Joe. Di ka na may tabo, Lira, oy. Malipayon ko sa tong relasyon. Mao ka na akong panaad. Mao ka na ang panaad ni Rocky. Unya ni ko siya nako o kaming duha dungan nga nangatu.
Okay among relasyon ni Rocky, mas nisamot ang akong love niya. Siya ang gihimo na akong inspirasyon sa akong pag-eskwela o sa trabaho. Mas napunan pa ang akong pagsalig niya sa iyang gipakita nga pagpangga diri nako. Mao nga kadahangyo niya nga manood mig motel, di gyud ko makabalibad. Usa ka adlaw niya na nanangin siya nako nga mobisita sa iyang anak og tua sa probinsya ug maghatod na lang sab og sustento. Ambot ba nga lahi man ang akong gibati niadto. Doon ako'y bad nga vibes pero natural naman siguro nga magselos ko kay doon na gud sila'y past ug labaw sa tanan, doon na pagyud sila'y anak Papa Joe. Napunan pagyud akong kabalaka diyang sukad sa pagpananghid ni Rocky nga mobisita sa iyang anak, wa na gyud ko makadawat og text gikan niya. Unang higayon nga wa siya nagparamdam. Mag-usa ka semana nga wa na siya makontak nako. Halos kada oras, kada adlaw nga nag-text ko niya. Nagtawag pero way mo tubag. Duha ka semana ang nilabay ug wa gyapon ko nadawat nga reply niadto ko sa supermarket nga iyang gitrabuhan. Pero matod pa nga nag-awl ko nun si Rocky. Dawta na kayo nga akong nauna. Siyempre, walay laing rason ang kalit pagkawa ni Rocky. Nagbalik na sab siguro sila sa mama sa iyang anak. Nagsige na lang ko og hilak Papa Joe. Di na gani ko makatarong sa akong trabaho ug eskwela. Bago sa kabuan akong hinilak hangtod nga nahatagan kog warning sa among trabahoan. Kinausab na kuno ang akong performance. Katumoy nahimo na kong sinyalis nga dapat di ko magpakabuang sa gugma. Di ba dapat na kong unahon ang akong pag-eskwela kaysa gugma-gugma? Ug mao kadto akong gibuhat Papa Joe. Giwala na ko sa una si Rocky ug naningkamot ko nga maka-move on. Pero after 3 months nibutho na sab og kalit si Rocky sa akong boarding house. Pwede pa ba ko mobalik? Matod pa niya nako. Wa na ko mapugni ang akong kasuko niya. Sa ingon anak kadali, kung sa pagtuon mo nako bulingon nga okay lang kung kanus-an nimo balikan para labahan kay doon na pa kailaing masuot. Wa gani kay bisan og text man nako o nagpahibaw nga di ka mo balik. Kada adlaw ko si contact nimo pero wa man lang gani kay reply. Matod ko pa nga naghilak Papa Joe. Pero usa ka hugot kay gakus gikan kang Rocky ang nakapalukmay nako. Nawala nga murag bula ang akong kalagot niya. Ug sa ako ang gibuhat, akong gipasaylo siya. Kami na usab ni Rocky. Gipasaylo na ko siya ug gipromise man sab niya nga di na kuno siya mobiya nako pag-usab. So kaniya to happy na sab ko Papa Joe. Loved and inspired by that man that I love most. Pero mao lang ang ako ang pagtuo. Sayop de ko Papa Joe. Sayop na sa ko Papa Joe. Usa ka adlaw niya to si Rocky sa akong boarding house nga magul-anon og problemado kay gitsura. Rocky, doon na ba daotang nitabo nimo? Pangutanan ko pa niya pero niluhod og kahilakon nga nitubag nako. Lira, nibiya ko nimo niadto kay nagtuo ko nga makaayos sa among anak nga dunay usa ka kompleto og malipayong pamilya. Nagpuyo mi, isip usa ka magtiayon og ginikanan sa among anak sud sa tulo ka buwan. Pero na-realize na ko nga ikaw nga akong gigugma. Mo nga nibalik ko nimo. Ug tuod man happy ko sa tong relasyon. Nagpasalamat ko nimo nga imo gyapon kong gidawat bisan pa sa akong gibuhat. Pero Lira, ang wa na ko damha nga mabuntis siya pag-usab. Usa ka buwan na di ay siya nagsabak sa among ikaduhang anak. Ug tungod nini, ang iyang mga ginikanan na mismo ang nipugos namo nga magpakasal na. Pero dili ko. Tungod kay ikaw, Lira, ang akong tinuod nga gigugma. Kung gusto ka, magtaban ta. Magpalayo ta dinhi. Moadto ta sa lugar nga way nakailan nato. Ug magpuyo ta nga magmalipayon. Natulala ako sa iyang gipanulti, Papa Joe. Halos dungan nga nito ang akong mga luha sa mata. Ug akong pad nilapik tugdon sa iyang aping, Papa Joe. Gisagpa na ko si Rocky ug kusog kaayo. Hangtod kanus amo kuno pasakitan Rocky. Matod ko pa nga to niya. Ikaw ang gigugma Lira. Mo nga sa dili pa ko nila pugson og pagkasal kang Lorraine. Unahan na to sila. Magpakasal ta. Wa na sila mahimo anak kung kasal na ta. Tubag pa niya Papa Joe. Para asa pa Rocky. Para tibukin na buhi ko nga makonsensya. Gitalikdan na nimo imong responsibilidad sa inahan sa imong mga anak. Ingon anak ka ba kaway konsensya? Para sa imong mga anak na lang? Gitukmod na ako sa gawa si Rocky ug wa na maminaw sa tanan niyang bakak.
Nisud ko sa akong kwarto ug dito gipagawas ang tanang sakit nga akong gibati, Papa Joe. Kabugo gyudayon nako nga pagkababay ug ako ang pinakabugo nga babae sa tibuok kalibutan. Wa pa ko mutagam sa akong nga na-experience gikan pa sa una kang Matt ug sa akong best friend nga si Kay. Karon kapila nako gibinuangan ni Rocky ug harap-harapan pagyud, Papa Joe. 1 month ang nilabay sukad ko naka-decide nga kalimtan dayon si Rocky. Kinahanglan ko nga mag-move on para sa akong damgo nga makahuman sa pag-eskwela. Di ko padaog sa mga gibati nga gugma-gugma, Papa Joe. Pero doon naghihigayon nga sungugon ko sa pagtaman pag-ayo sa kahigayunan. Usa ka adlaw niya na sayo sa buntag nakamata ko nga lahi ang akong gipamati sa lawas. Murag kapoy ug di ko ganahan nga mobangon ug bugat kaayo ang akong lawas. Nitry kong bangon para mainom og tubig pero kalit ko nga nalipong og kasukaon, Papa Joe. Nidagan ko paingon sa banyo para musuka o feeling nako sobra kaluya ang akong lawas. Pero ang mas labaw gyud nga nakapaluya nako, mao ang akong gikadlukan nga what if mabdos ko. Unsa may akong buhaton? Unsaon na lang nako ang akong damgo nga mahuman og eskwela. Para masiguro ni palit kog pregnancy test kit, Papa Joe. Kumpirmado ang akong gikahadlukan. Mabdos ko, Papa Joe. Nagkurog ang ako mga tudlo nga gikuha ang cellphone o gidial ang number ni Rocky. Nabuhi akong dugo diyang nagring ni. Hello, kinsa ni? Tubag pa sa pikas linya. Pero dili tingog ni Rocky ang akong nadungog. Tingog sa usa ka babae. Hello, na si Rocky? Kabado ang akong tingog nga nangutana sa babae. Wala siya. Asawa din niya. Unsay tuyo ni mo sa kumbana. Medyo taas pa nga tingog sa babae ug halata nga dunay kasuko ug pagduda. Gi-turn off na ko ang cellphone, Papa Joe. Wa na ko mutubay sa babae. Nisamot ko kaluya. Mag-unsa na lang ko. Unsaon pa man nako pagtrabaho sa fast food kung mabdos ko. Ako lang ang naginusara sa kalibutan. Wa ko'y pamilya. Ako lang ang nagbuhi nako ug nagpa-eskwela. Puno sa kahadlo kong gibati, tanan na kong paningkamot ug sakripisyo, nahuglang sa wala tungod kay nagpadala ko sa bulog sa akong pagbati. Gidayon lang gyapon ako ang pagtrabaho hangtod nga niabot ang 3 ka buwan ang akong tiyan ug medyo dunay nakabantay sa kausaban sa akong lawas. Usa ka adlaw niya na natagbuan nako si Joanne. Dugay na akong wa makit-isukad nga nag-end ang iyang contract. Lera, kumusta naman ka? Nanambok man ka? Kumusta naman mo ni Rocky? Pangutana pa niya nako. Wala na ko'y balita niya, oy, ikaw, nasayod ka bag-asa puyo si Rocky ron? Tubag ko pa, dungan sa paghikap nako sa kong tiyan nga dali ra sad kayo nga nasabtan ni Joanne. Mabdos ka? Pangutana pa niya nako, nga murag nakuratan pa. Nidungo lang ko sa kong ulo agig tubag. Di ba giingnan na tika namo ni Marivic nga di ka magpada sa bulatik ni Rocky? Wag di ka maminaw. Pero sige, kaya na naman na. Mangita ko paagi nga mahibawan ang address ni Rocky. Ako din i-text ni mo, matod pa ni Joanne. Hapit ako maabot sa boarding house diyang doon ako'y nadawat nga text gikan ni Joanne. Address ni Rocky sa ilang probinsya. Wan ako naglangan pa nang hipos ko pila ka gamit. Isuod na ako sa bag para mobiyahe. At tuon ako si Rocky sa ila. Kinahanglan may bawaan niya ang akong kahimtang. Bahala na. Nagpaduon ako sa address nga gihatag ni Joanne nako. Medyo diha nako sa distansyang bahin diyan nadunggan nako ang lanog nga tukar gikan sa kabalay. Bed of Roses pa ang kanta. Ug nakita ko sab ang daghang tawo nga murag dunay selebrasyon. Kaya daghang mga tawo nga duna say mga buwa ka nagdayan-dayan sa maong palibot. Hangtod nga naabot ko sa duol ug walay usa nga nakabantay nako. Klaro kayo sa akong mga mata ang usa ka parisan nga lalaki ug babae nga nagsayaw sa tunga. Diniyugan sa kanta nga Bed of Roses. Ang babae nagsuot og traha di Buda, samtang si Rocky nagsuot sa puti nga barong Tagalog. Nito ang akong mga luha diyang puno sa pagmahal nga gihagkan ni Rocky ang babae sa iyang aping dungan sa paghuwap-huwap sa nag-ugdo nga tiyan sa babae, Papa Joe. Bisan pa sa kung nakita nga sweetness nila ni Rocky o sa iyang asawa, wag yapon ko mawadi o paglaom. Itutukan ako siya og taman hangtod nga naka-feel siya nga dunay nagtan-aw niya ug sa katapusan nilingi kini sa akong nahimutangan. Sa una nakuratan si Rocky nga nakakita nako.
Murag nakita og multo. Pagkahuman, napulihan og isog kayong tinanawan diri nako. Unya nilingiw na. Gigunitan ang kamot sa iyang asawa ug mosay pagduol sa ilahang nga kamagwangang anak nga nidagan paingon nila. Gikugos ni Rocky ang bata sa iyang usang kamot ug ang pikas kamot nag-agbay sa iyang asawa. Larawan sila sa usa ka malipayong pamilya. Ang pinakasakit nga senaryong nakita nako sa tibuok na kong pagkatao. Murag niduyog ang panahon sa ako ang kasub-anan, Papa Joe, kay kalit lang nga nidugdug ug dikilat, unya ni bundak ang kusog kayong uwan. Nagihay nagdinaganay ang mga bisita para mapasilong sa tent ug ang uban lisud na sa balay nila ni Rocky. Pero ako, hinay ang akong lihok nga nitalikod palayo sa mga lugar. Wa na ko panumbalinga ang uwan ug dugdug ug kilat. Nagampo pa gani ko nga unta maigo na lang ko sa kilat sama sa nitabo sa kong papa hinungdan sa iyang kamatayon. Gisugat na ko ang bati kayong panahon, ang kusog nga unos ug pagpangilat. Sa kalangitan, nidupap ako sa akong mga kamot para unta maigo sa kilat. Pero wa man gyud. Hangtod nga napaluhod ko sa lapukon ug basa kayo nga kasagbutan. Mga way kasing-kasing ang tanan mga hayop mo. Hangtod kanus ako nyo pasakitan. Hangtod kanus anyo pasipadan. Nawa man ang tukoy daotang gibuhat ninyo. Kilat! Tapos sa akong kinabuhi. Igan ako. Patyan ako. Sama sa mong pagpatay sa akong papa. Nagsagit-sagit pa ko, Papa Joe. Pero bisag usa, way nakadungog na ako. Ingon niya to nga kumpurma diyang inanay nga nituang ang uwan. Wanay kilat, wanay dugdog. Hinay-hinay ko nga nibarog ug namapha sa mga lapukon na kong sinina ug nilakaw palayo niya tong lugara. Pag-abot ako sa boarding house, ako dayong gitawgan si Joanne nga dali sa kayo nakaabot, kauban niya si Marivic. Gisulti na ako nila ang tanan ug labihan ang gibati nilang kabalaka para nako. Kung gusto ni mo lira, adto lang ka sa amo ang gipuy-an ni Marivic, lisod ug wa kay kauban. Unsaon naman lang ug kalit ka nga magbati tungang gabi kinsa may mudani mo sa ospital. Matod pa nilang duha. Silang duha sab ang nitabang nako pagpanghipos para makabalhin sa ilang gipuy-an. Bisan diha nako sa ilaha. Pero may gihapon ko nga magul-anon ug murag way kinabuhi, tulala ug absent-minded. Lira, di pa biya katapusan sa kalibutan. Abi kay namabdos ka, pildi na ka. Di ka na mao'y basihan, uy. Dagan di ang mga single mom nga wa pa nagpakawa sa paglaom. Instead, gidoble pa nila ang ilang paninguha. Kay duha na sila. Mausab ka na ang buhata, Lira. Doon na kay umaabot nga anak. Doon na kay pamilya. Gihatag na sa Ginoon nimo ang imong sigig reklamo niya nga wa kay pamilya. Way nagmahal nimo. Ang imong anak, Lira, mao na ka ng imong bahandi. Ang imong ipangandoy nga pamilya. So, mao na paningkamot. Bangon para ninyong duha sa imong anak. Kini ang pipila ka mga tambag gikan nila ni Marivic og ni Joanne, Papa Joe. Nakarealize ko nga sakto sila. Bisan pagdako akong tiyan, gipadayon na ako ang pag-eskwela. Niyundang man tinuod kong trabaho pero naluoy na ako ang tag-iya og gipabawnan po gamay nga kantidad nga mo'y akong gisugod og puhunan sa akong negosyo nga online selling. Wag yun ako kuhai ang akong savings nga halin sa yuta ni Papa. Gamiton lang to nako kung emergency na gyud kaayo. Maayo ang dagan sa akong online selling, Papa Joe. Hangtod nga nakapanganak nako og nikuha pa kog katabang nga makabantay sa akong anak kung tuwa ko sa eskwelahan. Hangtod ang niabot ang pinakatubag sa akong damgo ang makagraduate sa akong kurso, Papa Joe. Samtang nipasok ko sa stage para mudawat sa akong diploma, kauban ko si Marivic og Joanne nga mao'y nagkugos sa akong anak nga super cute baby girl. Gihanlan ako siya og Sky para nako, Papa Joe, because for me, when you have a dream that you want to achieve in life, you will never stop dreaming whatever it takes. Why limit ang pangambisyon regardless sa mga bagyo o unos nga niabot sa imong kinabuhi. Don't lose hope. Padayon sa imong damgo. Kumbaga, sky is the limit. Di man tinuod ko swerte sa gugma pero gitagaan kog sobrang blessing sa Ginoo pinagi kang Sky. Siya nga akong lucky charm. Nakapasar ko sa gipahigayon nga teacher's board exam. Karon, Papa Joe, lisensyado na ko nga maestra o nagtudlo ko sa usa ka public school. Samtang padayon gyapon ang akong online selling
sa tabang nasab sa kong duha ka mga amiga nga giisip kong pamilya. Sila si Joanne ug si Marivic. I believe nga pila ka lugas nga mga tao nga nag-isip na akong pamilya sama nila ni Joanne ug ni Marivic. Labi gyud sa akong anak na si Sky. Puros hinatag sa Ginoo rin ako. Hapon kato, gisuroy na ako si Sky sa plaza pero samtang lingaw na kayo ang bata nga nagdua-dua, mausap ang pagbundak sa kusog nga uwan. Mga dali ko siya nga gikuha para mopasilong sa gamay nga tent. Gihikap ni Sky ang akong naong ug nangutana nga, "Mama, mustap ba ning rain?" Matod pa sa akong anak Papa Joe. "O anak, siyempre muhuno ra gyud ang uwan. Ngano nakapangutan naman ka ana?" Tubag ko pa niya. Ako manggon nadunggan ni Mama nga there's a rainbow after the rain, so ganahan ko nga mustap na siya para makita ko rainbow. Matod pa ni Sky. Nagakus na ako ang akong anak Papa Joe. Nakasmile dungan sa pag-agas sa akong mga luha. Luha sa kalipay. Indeed, there's a rainbow after the rain. Daghang kay salamat Papa Joe sa paghimo nimo kinabuhi sa akong istorya unta. Dunay mga leksyon sa kinabuhi nga nakatunan ang imuhang mga subscribers sa imong YouTube channel. Always remember, there's always a rainbow after the rain. And there's always a good thing after the pain. Dini na lang kutob, imo magtatampo, lira.